Hi, may buntag. So, manginaot na po kung ngayon na po kung ubanan karon sa atong mga pag-ampo, pagpangaliya. So, may buntag kaninyo. So, atong litukon ang pag-ampo nga gitudlo ni Ginoong Hesukristo kanato. Unsaon pag-ampo og Dios Ama. So, manginaot ko nga anamo karon kig-uban na usab kanato ning atong sayong kabuntagon nga pag-ampo. So, atong litukon ang gitudlo ni Kristo sa ang pag-ampo o atong dakutan ning suga sa atong pagsalig pagtuo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Dios nga Espiritu Santo. Ama namo nga naka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan. Mabot ka namo imong gingharian. Matuman imong pagbuot dinhi sa iyong tawo nga sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw. Ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala. Maingon nga nakapasaylo usab kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa mga panulay. Hinunualo sa kami gikan sa mga daotan. Nagito ng mga amahan, Lord, salamat kayo sa among dugang kinabuhi. Sa grasya, mga adlaw nga iabot sa among kinabuhi. Uban sa imong panalangin, Lord, kami kanunay nagapasalamat. Huwag nangayog pasaylo usab sa mga kasaypanan nga among nabuhat. Mga inatag ko Ginoo nga unta. Imong dunggon kanunay among pagpangaliya. Ug sama usab sa akong mag-igsunan karon nga nakig-uban kanako nga dunay mga sakit ug balatian. Mga inatag ni Ginoo nga unta silang ayohon. Pinaagi sa amo ang mga pag-ampo, pagpangaliya ug pagbuhat og mga matarong. Manginaot kami Ginoo nga imo kami indihan, ubanan ug panalanginan. Lord, wa kami mabuhat kundi kini igarantiya nimo ug ang akong pagtabang sa akong igsunan. Manginaot ko Ginoo nga imo kini panalanginan ug imo kong gabayan sa matag adlaw nga adunay patambal nato diri. Manginaot ko nga imo ta silang ayohon binigay pinaagi sa gahom sa imong bugtong anak nga Hesukristo. Kay siya ra imong paglaom kini mabuhat lamang unta kay kami makatuman diha sa imong kabuton. Kalitan Ginoo akong pangamuyo ug pasalamatan sa ngalan ni Kristo imong anak among manluluwas. Amen. Sa ngalan sa Ama sa Anak sa Dios nga Espiritu Santo. Mayong buntag sa tanan, no? Balikon ako. Salamat kayo sa inyong pag-uban sa atong mga pag-ampo. Manginaot ko nga dunggon ta sa Dios ug ang atong pagpasalamat ug atong pagdayeg kaniya sa kanunay unta magapabilin sa atong kasing-kasing ug ang gugma nga gitudlo ni Kristo kanato diri sa kalibutan magapabilin unta nato matag usa magtinabangay ta ug ang adunay mga sakit karon nga naglantaw nato paki-share lang din likes din follow sa ako ang mga adlaw-adlaw nga mga gi-post nako sa ako ang Facebook. Ug mahinaot ko nga nakatag ako ninyo gamayng giya diha sa pamaagi nga ang atong mga sakit atong tambalan pinaagi sa mga pag-ampo o paggamit sa mga butang nga gitudlo sa ato ang manluluwas Ginoong Hesukristo. So siya lamang ang atong bugtong kadangpan labi na kung naanata karon sa problema mga sakit ug balatian din gibuhat na nato ang tanan apan wa tay kayuhan atong ubanan kinig mga pag-ampo. So salamat kay ninyo may buntag. Salamat kay sa inyong pag-share, sa inyong pag-likes, inyong igsuon dudong boyser. Usa ka manalambal binisaya pinagi mga pag-ampo ug mga herbal duol lang mo nato dire nara ko diri sa New Loon, Mintal, Davao City. Niyan ako sa Mindanao karon nanambal. So daghang salamat, may buntag. Good luck and God bless.